Jaming Lanilia, Sugat Kabanhawan Festival. Tali sa atong balaang inahan o sa atong manunubos nga si Hesus Kristo. Labaw sa tanan, nagpakita kini sa gugma sa atong Ginoo kanato sa iyang pagpakamatay sa krus aron maluwas ta sa atong mga sala. Bato nato ug paglaom. Gugma, paglaom ug pagtuo. Mao kana ang mensahe nga hatod kaninyo gikan sa contingent number 30. Sugat Kabanhawan Festival of Minglanilia. Oh,
That was contingent number 30, Sugat Kabanhawan Festival sa Minglanilla.